Sige tag-ampo panahon sa amahan namo nga moabot kanamo ang imong gingharian. Nya kinsa ninyo dinhi ang nakakaplag na, nakasinati na sa gingharian sa Ginoo. Taas ang kamot. Uy, daghan naman ninyo mga tiwasonon ug naong wa lang yapon mo ka kita. Dugay na bata pagutang gamay, sige na tag-ingon, moabot ka namo ang imong gingharian, your kingdom come. Nya wa pagidi ay pastilang di malasa. Mao na si San Vicente Ferrer nakakita niini, San Isidro Labrador, San Roque, sila si San Fernando Rey, si Ignatius of Loyola, sila San Isidro, si Saint Therese, San Pedro Calungsod, San Lorenzo, San Francisco de Assisi, Mother Teresa of Calcutta, Saint John Bosco, San Agustin. Mga examples ni sa mga taong nakakita, nakakaplag sa gingharian sa Ginoo. O ang una gyung nakakaplag sa gingharian sa Ginoo dinhis kalibutan mao gyud si Mama Mary nya og si San Jose. Sila gyud mo ay unang mga tao nga nakakita nga ang gingharian sa Dios ni anas kalibutan. Nya ang mga apostoles dayon gikan atong tuig 1 sa ato karong present nga Gregorian calendar hangtod karon daghan na kaing tao nga nakakaplag sa gingharian sa Ginoo nga ni anas kalibutan. Lingi ay mong tupad ing na tinuod kang wa jud kakakita sa gingharian. Luuyan nimo no ana. Unsa may mahitabo kung makita nato ang gingharian sa Dios dinhis kalibutan. Matod pa ni Hesus sa iya karong istorya, mura kuno nigbahandi nga didtos umah treasure. Nya pagkakita kunos usa ka tawo ni adtong maong treasure ang iyang gibuhat, ni uli siya ila o gibaligya niya ang tanan niyang katigayunan o ang halin gipalit niya atong uma, di naman siya puyo. Iya naman gibaligya ang tanan, di naman siya puyo. Dito suma. Imagine ang iyang balay gibaligya, sakyanan, mga yuta niya gibaligya, gipalit niya atong umang atua dito ang treasure og dito na siya nagpuyo. Naasa kuno'y nangitag perlas or mutya, pagkakita gid niya sa precious kay nga perlas, ning uli sa dayon siya ila gibaligya sa dang tanan niyang katigayunan o gipalit niya ato ang perlas, di naman siya nagpuyo. Ambot din siya puyo ang ato ka musuod sa perlas. Pertis ang binuangag musuod ka sa perlas. So gasigi nila to siya dadaas perlas. Wa na siya puyanan. Basta kadto yung importante, mas importante pa to sa iyang balay, sa iyang asawa, sa iyang bana, tanan, mas importante pa to. Maunay mahitabo kung makakita tas gingharian sa Ginoo. Wa nay bili ang kalibutan. Kanang imong tupad, wa na gid nay bili. Kanang imong sigig dogdog diha, higda ka, wa na gid nay bili. Mao bitan na kaming mga pare nakakita mamisking harian sa Dios, wa na gid mi gikadog. Panagsa na lang. Oy, daghan kay nato ron, sigig simba, ang uban sigig misa, niagero sa inyong atubangan, gawali, naisigi dirig liktor, salmo, sulob-sulob ng brunda, nindot kay tanawon, sulob-sulob ng inana, siging kanta-kanta ng choir, practice maayo, buising-buising, nindot kay sila kinantahan, pero wa gyud ka kita sa gingharian sa Dios. Nangamatay na lang kadaghanan, wa gyud kita sa gingharian sa Dios. Nakaron unsa may mahitabo kung makakita ta
wala ka nang hahanapin pa na ay perfect happiness, perfect peace, perfect unity, and perfect contentment. Wala ka nang hahanapin pa. Lingay mong tupad. Ing na kontento kay karo sa imong kinabuhi. Ing na kontento ra ka ng imong kilay. Kontento ra ka ng imong buhok. Kontento ra ka ng imong naong. Antay mo diya. Niya ang mga bana pangutanan, kontento pa kasi mong asawa. Kamu mga asawa, kontento ra mo sa inyong bana? Ang pare, kontento ra sa kolekta. Ang mga ginikanan, kontento ra mo sa inyong mga anak, malipayon ra mo, wa mo magsigpangasaba. Nga buangon kay mustanan. Kamong mga manag-uyab, kontento ra mo totok-totok. Ganahan gi mo anang look-look. Na. So unsa may buhaton aron makit-an nato ang gingharian sa Dios dinhis kalibutan. Sa unang pagbasa, gibutang dinhi nga si Solomon, ang anak ni David, gihimong hari. Unsa may gisulti ni Solomon? Ingon siya, Ginoo, tagai ko kaalam, kay wa ko'y hibang kaagan. Niangkon si Solomon, nga wa ko'y hibang kaagan, wa ko'y katakos, wa ko'y kahibalo, aron pagda ni ining dako kayong bahandi, dako kayong responsibilidad nga mao ang gingharian, nga pinakangilngig, great nga gingharian adtong panahon na. Siya batanon pa ko, wa ko'y hibang kaagan. So ang una din natong buhaton mga igsoon, mangayo tag Diyos nong kaalam. Unsa man ang Diyos nong kaalam? Tama na. Ang gahom, ang Espiritu Santo sa Ginoo. Di na kinahanglang iskuylahan, di na kinahanglang mo iskuyla pa ka. Di na kinahanglan nga naa pa kay computer, naa pa kay mga gadgets. Moabot na nato pinaagi sa Espiritu Santo. Daghan kaayo nga dili makakuha ni ana, bisan pag nang graduate nagdagko kay mga kurso, bisag anhi pa sa ecclesiastical degrees, doktor sa philosophy, doktor sa theology, doktor sa psychology, doktor sa canon law, pero wa lang gyapon kasinati sa gingharian sa Dios. Ngano man kay kanang maong gingharian sa Dios adto ra na ihatag sa mga taong niangkon nga wa gyud ko kun wa ka. I am nothing without you, Lord. Kana bang muangkon ka isip bana, Lord, bugo gyud ko, di ko ka maong muhandol sa kong asawa, tudloi ko. Nga ang asawa sad mingon, bugo ra gyud ko, Lord, di jud ko kamaong mo higugma ni akong bana, tudloi in taon ko sa imong wisdom. Ana, bugo ko nga pagkaginikanan, Lord, tudloi in taon ko sa imong wisdom aron kamao ko muhandol ani akong mga anak nga porti ng pagkaadikas computer. Daghang kay nato nagpaka bright pero bugo di ay. Apil naming mga pare, unsaon man ana mo paghandol ang kolekta, usahay mabugo biya mi ana. No? Kamo, di mo mabugo og handolan ng inyong mga properties, kanang inyong kwarta. Oy, daghan kay mga bugo ana. Example lang ni ha. Kanang naamoy sakyanan, asa man na iparking, sa karsada o sa inyong garage? Tanawan ang namarking sa karsada, pulos gina mga bugo. Di kibaw asa iparking. Kasimple ra gyud ana. Kanang mulabang kag karsada, asa man kaagi, sa pedestrian kanang labanganan o adto to pataka lang kag ikis-ikis. Ana jud ka nang gibadlis-badlis kay mao nay pedestrian. Unya kung ikaw sad nag-drive sa ka, kita kag pedestrian, unsa man mo minor ka o mo pabulhot kag padagan?
mo minor kay imong tagaan og labi na gyud naay gustong mulabang. Na ako ro'y gihilugan nga ato ra din hingigsoon nilabang anang pedestrian sa may yati nang naiday Rose Pharmacy kanang dahil suot sa yati ba naman na pedestrian nilabang naay motor kusog ni padagan na igo in town. Karon ambot ka buhi pa ba to kay wa naman to magtingog dito sa ICU niya ni text na ako pag kataw-tauran ang anak nga niimbitar siya pader declared na nga brain death nga akong mama. Nadamagas motor, galakaw in town, diha ni agis pedestrian, ang motor patuyang lagpadagan, kanabitang kinaiyas mga motorista nga, o kaning, nga, og naay taong nga anak, atong unhan, nang unhan ba? Binuang kayo, mao na kanibita akong driver, ako di man ko kamaw mo drive, bisag bisikleta, pero nahibaw ko nga kung mulabang gani diha sa pedestrian bisag ni tungtong lang na diha kay mo gustong mulabang pahunongon ginan akong driver basta madapag hunong na magbarog des daan nga tao tuliwas daan nakuwat kanus ang makalabang spikas kung madapalag hunong pahunongon ginako palabanga gina siya insaw niya pero di ay kusog dire nako iya na ng problema ang nilabang sa ditso lang sa dagan di ra basan mulingi-lingi sa kaning mga labangay mo na mga igo yun. Ako lang pagsabot ba, pangayo sa Ginoo. Dinhibita sa atong parokya, moingon jud ko Lord, di ko kamaong muhandol aning parokya ha, unsa may akong buhaton. Kato palang pagsugod dinhi. Otong unom gyud to kabuan nga wa jud koy gihilabtan dinhi, sige kog pamalandong. Nya gitudloan ko sa Ginoo ni sud sa noong COVID. Ni sud ang COVID. Wa lang gyapon ta mabagi sa COVID kay naa ang kaalam sa Ginoo. Muna karon ang resulta sige na tagbaligya slat kini bunga ginis kaalam sa Ginoo ang slat ang akong naong bisag asa kulakaw ni ana sa father slat na nausab naman hinuon ang akong an di naman noon father siano father slat naman hinuon. Pero ganahan sa ko kay kada nila pa picture padir nakapalit na mig slat daghan na mig napalit slat ako kana mga bright gid mo mga maalamon mo kay magsige lang og tigo man ang inyong kwarta sige lang og kaon sangko ramos nitso das lubnganan pero inyo nang ipalit og slat masangko mos langit labi na gyud og hutdon ginyo baligya ang tanan ninyong katigayunan og ipalit ninyo og slat kay di ara diri ang treasure. Di ba? Nindot ana. Pila na may atong halin karon. As of yesterday, ang atong halin sa SBF DAG niabot nag 37,021 kaslats. Pakpak. Hapit na mag-equal. Ang atong nahibilin 38,979 na lang kaslats. Hapit na mag-equal. Sunod ni mag-anam na ni og kaubos. Nga naman, sige mamugpalit. Pila ra gud ng 500. Nya mamalit mo kada semana og 500, makapaalkansi gid na ninyo. Nya kung gusto mo padako-dakuan, apil mo sa atong 4-slot challenge hangtod karong August 6. Pahinungod sa akong 4 ka tuig na nga pagka-parish priest dinhi. As of yesterday, ang nadawat natong 4-slot challenge ni abot na og 1,016 nasayop ni wala ko mairis 1,021 ka 4-slot challenge. Pakpak sa gyapon. 1,021 ako ganis una 1,000 ra may akong giingon basig mo abot pa ginig 2,000. Depende na ninyo. Nya, sa ato sang YouTube channel, sa sige ninyong view, like, o share, subscribe, kaning Padresiano Ubod, nga atong YouTube channel, nakasubscribe mo ani. As of June, nadawat nato ang monetization. Ako lang gi-round off, nakadawat ta og 134,000. Pakpak.
Month of May, 151,000. Month of April, month of May, 129,000. Karon month of June, 134,000. Ya magsige mo ani og kuan, padayon subscribe, siging view, siging paminaw, tiwason gyud, masig mo dako-dako pa ni. Kay ni increase man gikas 129, 134 naman. Salamat kayo sa YouTube nga ning share ani, og salamat ninyong tanan nga siging suporta. Kini mao ni siya kabahin sa wisdom of God. Na ay social media tungod ka na discovery ang gihimos Ginoo. Na asay mga business or sharing sa goods diha sa social media, pero naa say yawanon. Kinsa may gabuhat og yawanon, ang mga tao nga walay kaalam, gasalig lang sa human knowledge. Tawgon lang na nato sila sa, di ba, si Kristo kausan niingon siya, mga bugo na bagyod mo kaayo nga di man mo kasabot sa inyong nakita, bugo na balangyod mo kaayo. Iyang giingnan ang iyabang mga apostoles. Lingay mong tupad, ina, bugo ka. Nganong di man jud ka mo palit og slat, bugo na lang jud kaayo ka. Ana ba? Nganong anha man jud ka mo parking sa karsada, bugo na lang jud kay ka. Dili jud ka kamaong mohimog parkingan. Nganong ang imong tindahan anha man gina sa kilid sa karsada, bugo na lang jud kay ka. Di jud ka kairog-irog ana. No? Nganong sige pa man jud ka anang pangabit, bugo na jud kay ka nga na magidunta kay asawa, na magidunta kay bana. Perti na gid nimong bugo Nya honghong isang pari, bugo na jud kay ka pader. Nganong unayon man na nimong madre? Adi di ay. Nganong unayon man na nimong imong parisyoner? Bugo na lang jud kay ka. Amahan baya ka sa katawhan, nganong unayon man na nimong imong anak? Anak guna nimo, bugo na lang jud kay ka. Nya moingon ding pari, ikaw ba? Lalim ba? Di ba? Apolos na mo bugo. Mga igsoon, ang kaalam nga Dios non muhatod sa tinuod nga kaluwasan. Muna diri sa atong ikaduhang pagbasa, gihisgutan ni San Pablo nga kita mga anak sa Dios magsuon tang tanan, gitawag ta sa Dios o gilain kita niya aron mo ambit sa iyang himaya. Mauna siya sangkuan sa tinuod nga mga maalamon. Lingiyay mong tupad ikaduha, ing na mangadto tag langit ha. Di na ta mangadtog impierno. Nya unsa may mahitabo kun padung natas langit, ang tubag nato sa Salmo mao na gyud mahitabo. Magsigi na tag sulti ani. Unsa to itong giingon? Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo. Ang tanang sugo sa Ginoo ma-inlove kaita. Muna yung hitabo ni San Vicente Ferrer. Nakahimo god si San Vicente Ferrer aning maong sayings. Kana bang naas babaw? Mao gunay iyang guiding principle. Basaha ko no be? Ready? Go. Whatever you do, think not of yourself, but of God. Oh, kana ang iyan ang gihigugma ang sugo nas Ginoo, muna tanan niyang buhaton kanunay siyang naghunahuna nahatukma baka ni sa sugo sa Ginoo. Kining pagbutang nato dinhig mga asyrits, natukma ba na sa sugo sa Ginoo? Oh, sundan ninyo ang asyrits. Kanang pagbutang nato mga pimag dias gawas aron mag-arrange sa inyong parking, nakatukma ba na sa sugo sa Ginoo? Oh, kanang pagpalit og slat natukma na sa sugo sa Ginoo. Kamo na lay hukom ana. Sige, manindog na ta mga bright.